Kuya, ganun ni undang mag-eskwela. Ikaw ba'y pasangin lang ng tutong? Para ka na ram, undang ka. Absent mo itong napita ko. Paano ta ko ipananghit nimo? So wala na. Magmuato ba punta ko night swimming? Okay na, basta di mo magabian. Walang sayo, Nicole! Akin lang ang asawa ko! Taysa, kita mas Nicole nga ako mas biya! Well, Nicole dire, biya raman! I love you na lang sa tago. Kikim-kimin ko na lang kaysa mabigo. Los siya, boys, boy! Yes, mga torpe! Mga yes, sa mga torpe! Mare, palita to kuyo tabi. 500,000 lang to! Ay gusto ko ka ng minilyon. Aw, $500,000! Oh, kada. Lipog naman ko ani ako module ay. Kabangi ko nung ko ani pre. Ito na unsa nga. Ano ang tinutukoy sa kwento? Wala ka sayon, ana. Siyempre, ero. Tukoy. Pre, ang sa day meaning aning ID? Ha? Wa jud ka kasabot anang ID. Imong dagway. Kon. Bayan si Reconoria mo module bay. Sa man kasamo ka na oy. Awa, si Man. Patrick si Patrick naglingkod sa lingkuranan. Tawag si Patrick ka. Nya, Kita may napilin. si bateri ko. Hi guys. Hi, guys! Shout out di ay ni Andrew Varun from Adlaon. God bless sa imo diha. Salamat sa pag-watch sa among video. Og shout out po di ay ni Eric Jam sa Cordova. Shoutout po di ay sa akong isamong igsuon nga nasa Mandawi si J. Carlo Lawas, LD Lawas, Ernie Lawas ug sa ilahang pamilya. Sitang. Og hi sa di ay sa tanan namong mga solid viewers. So salamat kay ninyong tanan og God bless sa inyo. And so wa pa makasubscribe sa among channel, please Please subscribe subscribe our YouTube channel. Thank you. Bye now!